Christmas. Mayat Ano, iya ko dyan. Kagalak ko doon sa padaw. Ay, wala, nagimas. Magik no, kahit mo ito. Kita kay Mabaling ngayon mula dyan. Bukol. Ada pagibuki bukam ta. Naglawat ang backyard ko. Ay ko. Saan ngayon mula dyan? Iwara himulat ta bukan tao, gorkanta. Inikak pa dyan katrabaho. Ang lambong ko, inikak binugwak si Kamatis, kinpatis pag-uong. Ore lakam lagi balatong ni dyan ka. Mayat. Ay no, kinmarunggay ko tayo. Dati ginatang ko. Hindi hangan si Bugan. Nagado din nalak ng ini ka man berbat baka handa kayat ko. Ay kayat ko number 1. So tignan na eh. Ito na ti sidsida at puros diningdag. Dati naibusanak ti sa luyot. Dati niya mo na mabaling gano. Naibus ko natin eh. Ay na. Hindi mo nga mula dato eh. Kalunay mo lang dito. Kalunay mo lang yan. Kalunay mo lang dito. May takol then imos di ko. Wala di ba baset? Kalunay mo lang dito. Nagaro di ay nagtubod jay. Kay ore mang pagagutak to tay mulam latad. Adan to ti pagitak kay nga mga mula. Kas lang malakas to kang mabuto nga dinawat ni tatang ko de. Mabuto nga mga kung kas-lakas ta ipagitak to kanya no payso nga mula di ay. Mga halak to ti ko imulam bagada ko kano agas kano eh. Agas. Kung mabuto nga mat karakaropa na. Kay ngingas na lat. Nga ipagitak to ba kanyam. Talo sigurado talo no dumakkel di ay nagdakkel matindag. Ura kini no dumakkel di jengket no dati kakastuyan pagrangrangawam lat di jay. Bueno ipagitak to kanyam no. Ito basik mo di dyan no makwang iya ka paglaok-laok mo nga lang ngayon daw para ko ikam dito. Di-road ko din na para di organic market. Dati sa lawyot niya. Tata kay ori ka nang 350. Agree ko sa amampay nga nak. Di pang ko pakipsan ko sini nagsubli ako nawanan. Tirurut ti busor ko okay na. Nalala ko man tanapanak di Cebu City tanakalang ko ti ko parian. Kas adala kinyak simple kas talatan. Kitak di Seafood City nagkukutong amam naman ako $6 $7. Kaya di organic market dito ay nakamakan no? Every Sabado 8 to 12 nagpasyar ka. Ya anak ko na ado nagpasyar ata no kakat masado tagag pasyar nga ay. Ado timbelan ko nga bukol sa luyot tangam hama nagtubo. Ang nagmijay. Nga pumjay Pilipinas. When yung sarden ko tilitsyonan, tanabanlog ti pagikon. Wala. No, dati berbero ko kay emuti ko yung machine ko lalakok di dakkel. Ilaklakok 500, 800 di pinangalak ko di. Baro ko pa yung mamin ti ko stainless di ay. No, dati makaluto ko ti talong ako di, talong baboy. Babalik pa kaslunuang tatakkel. Ilaklakok duwang man may isa ibatik. Dinay Christmas sa perwisyo ti bagit naggadto ti order ko. Una okay na hanga ko lato hanga worth it. Nagsakit eh. Kaya mo kaya ako tama trabaho. Okay na. Tama trabaho mo din. Hindi lang mayat ko good money. Hindi lang mabandog ka mayat. Perwisyo di bagim. So sarden ko sa wala. Okay na every kaslakan la bandog ka nga termi. Mo lechon machine ko abunin ko di. Ni Kristay. Baro pa mamin di call ko talaga nyalak di kwak. Stainless di ay. Ano 500. 500 plus di wala nga machine bakanto man nung jack impos ko di ka bagtang bagaknyam. Di nga baboy di nga mabaling ka nga agluto ti mesa duwa talo. Tatalo nga ako di ay. Tatalo nga katukad. Nga mabalin. Kin barbaro di cord ko. Di pinagadupay gas ko, amo problemaanan. Ano dati ko di pagtulot pa nyo. Kanya ko di siya stainless. Stainless nga ko. Kaya pa yung popos ta madama pa ti ko. Ruot ko. Tadi dito nga ko. May day ipit. So man kita. Di pala Sabado na to bakanto ko mapirdi nga sa dingding ko ni. Sayang lag. Ata paglolowak datan. Kay may datan kalunay pagyak marunggay. Kampi kamuti na. Pampapigsa ko naman. Ilocano. Power ko nata. Power food ko nata yo, especially at marunggay. Kasi di ka pumigsa.
Ito pa yan. Sa ti pangal asa yo dati papang ko ide. Pangal daw pambigat mi ana kastoy. Dati pangal daw pambigat ko yan. Sa bali makanyada dapat itlog. Siya kay ko kastoy. Wala ora siya kay ko data tanga May pumigsa ka. mo nagitay manok dito nga katangan da kada kwakat mo ana jak tay kutsila kan nagitay cream. Ay sa minsan. Dati ka danumal nagpuburo laya. Sa atin ko amay ka madigay ko na Ilocano nga katrabaho wak. Mang kayo tanong malinisan ta bagis yo anak na puros kayo. Nagatudi rin ako kung isa pa daw nakita ni sa orin bagarang arod. Kaya yun dati na kung nakalunay ko na sanong Di da pa yung mukid diya. Ora dyan pitig ko may isang Tagalog dyan taga Cavite. Ano yung pinakabili mo sa akin? I-search mo, i-google mo kung nakangana. Kalunay. Hindi kalunay. Anda nang kita niya nga, anda nang kita kanya kay pamula na talo nga kapon lang. O ya. Yung talo kapon di sa tagay mula kiti. Ay diyan banda diyan. Puon nga dati ko ana. Anda ramot na. Ita di mulak. Hindi na padaktil ko ti. Pisa kadaktilan. Nagadusabong na. Ikang kanto lang naman yung daramot na. Nagadusabong nan. Ito ta, hindi yan, ang sabungan, pureno, nagatuti, bapatiti, kasi kidding lang ti, kuha na, adon na po, di dyan da jacket, di nagsabong yan. Ito yung kadamay, po, marunggay. Ate, yalang kanto nung sa padaw, Ang sawdo. Ano, di ay kuha. Di ko kata, agro utak pa ita di duwa ka kastoy ko ne disgrasya na ipadawat ko diyan magalala ti ko landok na itig ko ti kay weed de kasta na pag kay pati di pang weed ko right okay na patiriman ko lang nag 300 di kay kasyay na aksidente mga na ito talo di ay ke nagado ti ko ti ay wara di kay nga nadalusan talikod mo yan alawa so narugit pa ita diya mapirmi nga madalusan. Diyan na awan pagmulak pagmulmulak diya karabasa diya kasi diya hindi kas nakanaron na kas diya nga kwa di nakamulak karabasa pud nagadubo ka na. Kaya nagrigos ka magitang di balay. Ori mo ka may agpatadar ka pa diya sa balay. Ay kinalawang aron. Salamat isang ordin na alam natin nga balay. Diya ang pinampansin data ko dire-diretso niya. Tinakita bakar dakal. Hindi nga kinikita rata urog ti balayan ti kinita. Jabak lawan niya pa niya pagtarwaran. Sa kunak nga naglawarat kam di asok to makexercise. Ang taray-taray dito. Taray na sa mga dairy ko di aso active. Ada mo di ko kami dumta ti ko homeless. Right. Ika mo no duma. Ato ti ika nga mamakanda homeless. Lalalo ide. Nagkukwak di gisubra. Inong tayo ko katay. Magdang palagi mo yung tuno nakasigisan na puuran. Sagityan na puuran. Yung pamaw. Yung pampina. Sa balik kanya di kalunay kada sa it na ya. Di igit ka yan. Sabayan. Kwantong marami mo diyan. Kasi di kami karayang ka di kasi singilan. Ado tag tubo di karayang ka di bangkag di pasidayo lang kanyak. Di ko kanak. Di lang kwa. Pasayan, jumping salad. So, kinang ko aja di na para di baryo. Awon ti sa baling nga request ko, di ay laeng. Pasayan lang, kinbunog. Kasi bunog. Basta di amo dati ko ke. Talas year ngamin kaya nakandi eh. So, napang ko pinashare so di baryo. So, next year, gawin naman na. Ano ka bulan yun di Pilipinas? Nag-Japan kami pa ya. May nag-Pilipinas kami one day, bati mi digay bagahe. Tapos following day na pang kami di Japan. 5 days Japan, tapos sa pang kami di Manila, inore mi di kadwami, may isang bus. Maban Mindoro, inar kilometer ay, nagkapo Leyte, nagkaputi sa basabaling nga reunion nga rod. Nag-jam kami nga nagkikita ti hotel ti Manila. May isang bus. So embarko di ay biyahe kami from Manila hanggang Mindoro. Nakabas di ay.
Reunion. Oh, mamanak sa tipata kung anak, mabalik mo gini pata Right. Karnita ba no minsan. Sa lakas tweet ko arang ipakita to kanyang nadubakkel. Maamakak kami ta intidrata idikin papang. Right, imula naman. Imula na dita, naggatid ako nakapay nga inya pinutod ko. Right. At tinagtubo man inyalis ko jabanger. Tatumo man Tumubo man na yun. Ngam diya pulos nga ni Rambramanan ta diya nga sigurado. Ngam hangag bunga dato nga kaslade ya kalunay kung ano ko. Diya mo no sa kaslada sabong nang ipakita to kanya. Pinutod ko kumbirme. Kwakto. Bigla nga naglakag tubo. Kasla kalunay mo lay tsura na ni. Kasla kastuilatan. Baka no dagi yan nagpatay. Kung nata kami kasla ano agas tatay paborok mo kasi kasya. Kung YouTube ko ito ya. Ay mga ang kumpurme pangilaw kam data o diya kalunay ko. Kasla natin yan. Kukod data. Kukod naman kita. Gapon na pa nagtrabaho ko sa iya. Jay no? Ayun yung pagtratrapan ni Kriste para dapat may pagdaldal ko nga blower nga. Yung blower. Gumana umay ta. May sa oras lang. Dapat 15 paglower. Ayusin na. Paggawi dahil. May kaktumating natin ay. Ay maging pick up diya bagi da, ibangir. Yan. Nagtrabaho to balak sa balay. Ngayon nagitay kuan na ti bangir to ta diyan nakako diyan. Ay nagitay kag trabaho. Dati roofing may kamag-anak niya to no paroof kayo to, pinaband.